Marajaw na hapon, dakbayan sa Surigao. Og welcome dire na sa programang 1FM Top of the Hour News. Adlaw karon nga Huwebes, pizza 8 sa buyan sa Mayo 2025. Sa mga headlines sa Top of the Hour News, walay Pope na pili human ang unang baluta sa conclave didto sa Vatican. Samtang laing headline sa Top of the Hour News, ekonomiya sa Pilipinas mitubo og 5.4% sa quarter 1 sa 2025 nga tuig. Sa detalye sa 1FM Top of the Hour, natapos na ang unang baluta sa conclave nga mopili sa ika-267 nga Santo Papa og walay bag-ong napili gumikan kay miolbo ang itom nga aso gikan sa chimney sa Sistine Chapel alas 9 sa gabi Miyerkules sa gabi Mayo 7, 2025 oras sa Vatican. Sumala pa sa Vatican News, mga 45,000 ka mga tao ang nagtigom sa St. Peter's Square apan nalangan hangtod alas 9 sa gabi. Sa sayo pa, opisyal nga gisugdan sa 133 ka mga kardinal nga misulod sa Sistine Chapel ang 2025 conclave aron magpili og bag-ong Santo Papa. Alas 10 sa buntag, gipanguluhan ni Cardinal Giovanni Battista Re ang Mesa Pro Eligendo Romano Pontifex sa St. Peter's Basilica. Sa alas 3:45 sa hapon, ang mga kardinal may proseso ngadto sa Sistine Chapel nga nag-awit sa Litany of the Saints o Vini Creator Spiritus nga nagsangpit sa balaang espiritu. Sa pagsunod sa tradisyon, ang prosesyon gipanguluhan sa usa ka cross, mga choir o mga assistants nga adunay mga kardinal nga deacon sa atubangan. Sa suyod, ang matag kardinal nanumpa sa sikreto, nagbutang sa usa ka kamot sa ebanghelyo ug nagsaad sa sikreto sa tibuok conclave. 5 minutos nang nilabay sa alas 3 sa dugang detalye sa 1FM Top of the Hour News. Ang ekonomiya sa nasud nitubo og gamay sa 5.4% sa unang quarter sa 2025. Gikan sa 5.3% sa katapusang tulo ka buyan sa miaging tuig, ang Philippine Statistics Authority kon PSA nagtaho karong adlaw, Huwebes, Mayo 8, 2025. Sa usa ka pahayag, ang Philippine Statistics Authority kon PSA miingon nga ang nag-unang mga magdudua sa pagtubo sa ekonomiya mao ang panahon mo ang wholesale o retail trade. Pag-ayo sa mga sakyanan o motorsiklo nga adunay 6.4% nga pagtubo. Pinansyal o insurance nga mga kalihukan sa 7.2% og manufacturing sa 4.1%. Tanang dagkong sektor sa ekonomiya nga mga agrikultura, forestry o pangisda, industriya o ang mga serbisyo usab nagpost sa year-on-year nga pag-uswag nga adunay 2.2%, 4.5% o 6.3% matag usa. Ang mga tigpasiugda sa pag-uswag sa bahin sa panginahanglang gipalihok sa panguna sa pag-uswag sa paggastos sa katapusan nga konsumo sa panimayay sa 5.3%. Katapusan nga paggastos sa konsumo sa gobyerno sa 18.7%. Gross capital formation sa 4%. Export sa mga butang og serbisyo sa 6.2% og import sa mga butang og serbisyo 9.9%. Mao kadto ang naglangkob nga mga balita diri na sa 1FM Top of the Hour News. Kini si Jen Ambid na kami mahimutang sa 4th floor Yucca Building, Navarro Street, Surigao City, and a proud member of a KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga kawan sa ato mga naminaw karon sa via sa FB Live sa 96.1 o sa dial sa ilang mga radyo sa 96.1. Limara kan gajud ka adlaw bago mag-eleksyon.
No, ang uban medyo nagduha-duha pa kung kinsay ilang gusto o diyan sa ilang mga kasing-kasing pilion ng mga kandidato. Hinaut-unta no na lang pa diyan sa ijo kasing-kasing ug hunahuna gadyo ang ijo tagpili na butaran sa umaabot nga Lunes, Mayo 12. And also no sa Mayo 12 na special coverage ang 1FM at sa lahat ng himpila ng 1FM at sa Radyo Pilipino Corporation. Kini si Jen Ambid hangtod ug mapuhon sa samang oras sa mga istasyonan maradyo na hapon dakbayan sa Surigao.